Nangayo ang transport group nga manibela nga ang ihatag nga fuel subsidy alang sa mga driver sa public utility vehicles kun PUVs unta mo kabat og 8,000 pesos matag buwan. Taliwala sa gipaabot nga dako-dako nga pagsaka sa presyo sa lana. Sumala sa ilang chairman nga si Mar Balbuena, sa mga miaging tuig 6,500 pesos ra ang naangkon nga subsidy sa mga driver ug usahay gani 4,000 pesos o 5,000 pesos lang ang aktual nga makuha sa fuel subsidy card. Gipasabot ni Balbuena nga kinahanglan nga mapaspasan ang pag-apod-apod diini ug unta mahatag na sa wala pa moabot ang Hulyo 10. Nagpahibaw na sa Department of Transportation kun DOTR Secretary Vince Dizon nga andam silang mutabang pinaagi sa fuel subsidies alang sa mga apektado sa taas nga presyo. Sa pagkakaroon, ang mga Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB naghulat pa sa klarong guidelines gikan sa DOTR. Lakip na ang eksaktong kantidad sa subsidy. Giangko ni Balbuena nga kinahanglan tan-awon sab sa LTFRB ug DOTR ang record sa mga driver nga adunay fuel subsidy card kay dili na tanan naabtan sa ayuda. Samtang niini, mipadayag usab ang consumer group nga para advocates for inclusive transport nga kinahanglan bantayan sa gobyerno ang dagan sa presyo sa lana ug epekto niini sa ubang palitonon. Gipasidanan usab sa mga eksperto nga posible pamutaas ang presyo tungod sa tensyon tali sa Israel ug Iran. Kini si Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugan sa paghatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.